kini akong problema, bahay ni sa among silingan nga nakautang sa kong asawa ba? O kung nga no na problema ko ani no, inanion mangguna ko pagsugod ang mga panghitabo. Ang kanta sa ko eh. Ako, tuyo gani saon mismo Pedro Bisi kaya nang iyang 16 anyos bidas ni bataa. Kuyo sila sa nanik nga magdagmanok nga bubuitil. Bida, husto, kaning kanta ni Rosalie Robles o nabi, kanibi. Nahinumdum, ako diha balik. Nahinumdum ka pa ba sa imong gipanumpa nga ako'y imong unungan hangtod sa lunganan. Oy, Sir Boy, tanaw man Sir Boy na ko dire sa akong paghanduraw dinhi sa imong panaw gilantaw ko ikaw hangtod sa imong pagkahanaw sa adlaw gabi nagpaabot ako tugob sa kamingaw kining kasing-kasing ko nahinumdum ka pa ba sa imong mga saad kung may paghandom ka balik in town akong pinangga sa adlaw gabi ay marabawa ako kamay na saan at sasamin ko sa kita ni daray sa adlaw gabi nagpaabot ako tugob sa kamingaw kining kasing-kasing ko ibuliro na kong gamay be nahinumdum ka pa ba sa imong mga saad kung may paghandom ka balik in town akong pinangga kung may paghandom ka balik in town akong pinangga. Lakaw si Roboy Boy Sir ay wag ganahi siguro sa kong kanta. Pre! Uy. Pre Crispin, peri! Marilma, ikaw na! Habi na kong si Agot si Sidro na. Masuot ko, pre. Dali, Marie, suod lang, dali! Ay, may manang maniguro ba ta, pre, babasig makiha niya tag illegal entry? Hindi Pwede. ba trespassing? Ano ko tao, no? Yung atom na buhaton. O sabay atom ni mo, Marie, ha? Ay, Naraba si Robo yun, nagtanaw na to. kuan, pre, nakamagukuy kuan tuyo ni Mari Senda, pre. Unsa Na man? si Mari? O naaman, Marie. Siya, di mo tuyo. Kadiyot, ha? Ako sa tawag ko na. Di nila ka, ha? Wata ko. Oh, sige, pre. Balihog ko, pre. Sige. Watalo ko kadiyot, Marie. Magawatan ko nga, di. Sige. Ako aton. Day. Kinsa? Si Marielma ba? Si Marielma. Nga naman? Abot sa ito yun, ya. Lakaw ito, lang ito kadiyot. Basig, importante ito yung ato. Nag-uwat na ba ito mo? Ay. Ato, kadiyot. Uy, no. Oh, lagi ka. Purado sa aniniya. Uy. Gadahan ay ka doon taong paabotin mo. Kalain ba yun niya? Maglangay-langay ka diha. Naglangay-langay day ko, Crispin. Gani atuan na dito. Tubag pag yun siya. Ilakaw na. Uy, apurado ba yan? Anak niya? Uy. Magihaw-yaw pag yun siya. Hay, hindi mo sinda. Bo, tali mo, Crispin. Oy, Marielma. Ay, hello, Mari. Mm. Uy, maing adlaw, Mari. Kumusta naman ka, Mari? Okay lang, Mari. Kung bati gihapon. Ang sa may ato ni mo, Mari. Sa'yo mong kay kunin mong gi-attack. Ay, kuan, Mari, ba ka nang... Mari, nainumdum ka katong nakita ta atong usang adlaw? Kato bang nag-abot tayo dito sa CR sa mall?
Ang hain at tumari, uy. Ay, katapang nakita ta dito sa CR sa mall. Nag-abot ta dito. Nainomdom ka? Ay, oh, katong nagdali-dali ka kay kaihiyo na kaayo ka? Oo, nahinumdum ko tumari. Dili ba nagisgot man ko ato Mari? Nga pahuamon ko nimo ko ata ato? Nahinumdum ka ato Mari? Kana, muragwa ko nakahinumdum, ana. Oy, siya, oy, palimot-limot ko na siya. Sige. Sige na lang. Kaya nga naman dayon ta. Kuan, wa man ko malimot ato Mari ba? Nga miingon ka nga, kuan, mag-need ka gani kwarta. Ipaingon lang ka. Una kay kwarta nga gipadagan. Nagpalinding ka. Oo, sa una tumari, pero karon wa naman to anak mo naman ko anak Mari, uy. Kuan Mari pa ka ng palinding ako Mari. Uy, Mari, kay kinahanglan kay kukwarta karon Mari. Hala, niundang naman ko anak, good. Pero, sige na lang, kay nihangyo man ka. Okay na lang. Pila man ang tihuwa mo ni mo? Kuan Mari ba ka ng bisag mga 10K lang Mari. Uy, anak sa kagang, kadako ko ang hinampakan na. Kuan naguko sa kurinti Mari. Uy, nga napay kuan ka ng bayranan sa tubig. Nga nagsamok-samok lang. Sige na Mari. Uy, ako lang ng tubuan Mari. Mga pila kay tubuan na Mari. Anya, sama na sinda. Siguro kang kabayad ka to. Og di siya mo bayad, sulungon ako sa ila. Amo na diha. Ano yung sulti sa kapahuwang mga kwarta eh? Komedya ra magutong ako, good. Kay kato nakita mo dito sa e-mall ba, diyan ko na siya ng lending. Nya kaya na-disapprove man siya, kay kuwang siya sa requirements. Mo to akong gikomedyahan nga. Ari na lang ka nakuhuwam kay gamay ra man kog tubo. Gitinuod man sa sanggaw. Kasi mo hanggang gabaad ka. Mao na diha, ha? Lahi, di kay ka. Siguro ay yung mabayaran ka to, ha? Kay duda ra mo itong bayhana. So, sambot. Ano man? Naibitaw sa na to, bro. Dako ra to tawag ngisi. Dako kitong ngisi. Basta doon na ituyo ni mo. Mao ba? Di pa drawing ang naong ato eh. Yesod kay expilingon. Mao ba wa siya tuyo? Ikaw no May hina tuyo, di ba drawing? hinawayon sa kay kagna, ay hinawayon sa kay kagna, hinawayon sa kay kastanan. Ikaw na. Basta kay mao na ako na batayan ato niya. Ibong nga di ko ano nakasuto ning bayhana sa tua. Nga wa mo tao yung mga silingan taon. Kailan mo kay ko ato nila nga naa siya batasan taon nga di masabot. Ay da, bahalag unsa iyang batasan. Basta kay ilag yung bayran kay na ug dili, abumbahan ko gyud sila. Sinda. Sinda, uy. Iyan, ay naman, ay. Mata na ba? Sa oraso, magluto ba kayo? Maglungang pagyung ka. Mata na. Day, duka pa kay ko. Sa oraso, bangon na diha pagluto dito. Hindi ko magluto. Ha? Hindi ka magluto? Di lagi ko magluto. Adi so di ka magluto. Pasi gusto ka nga, may tabo nga nato nga parehas gabi. Unsa? Gusto siguro ka nga may tabo na to nga parehas gabi, no? Kaya ano? Unsa din hitabo gabi ha? Ha? Dahil. Unsa din hitabo gabi Dahil ang ako di og giyon sa mga nimo. Unsa din hitabo gabi Kung ano to, utang may kaon. Unsa? Pas mo taon ko. Unsa ka? Ilam di ay pas mo. Mapas mo ka ng lawas nimo nga bram naglawas butakal. Awa mo takal. Baya pa ita. Pagasi to dang kaldero. O nga naman. Aron maglungag. Tukan ko sa lawan. Sige na oy, pagdali. O, day! Predo. Uy, Pre Crispin! Oh, Kisang tao na parking, kisang ng auto na parking da, pre, ha? kana, Pre. Pre Celso mo na, Pre. Oh, may auto din siya. Sikanhan mo na, Pre. Bayano, pero nindot ay. Sinop kayo. Oo, noon. Sino pa kayo? Nindot pa kayo. Oy. Naas Presilso ay. Nasud sa auto. Presilso! Ay!
Pre! Pre! Oh! Kumuri na! Kami to, dutak auto ah! Ay, Ganina na ka, dihason? Oo, di ako na to. Kay bugnam kay aircon. Mao ba? Bida, no? Pre, dilo. Diha, Lahi na gini. Lahi na yung dato, pre, sa. Dato ba? Si Dato. Taon ko. Dato dito ka, pre, kay di auto na mo ka. Kunya, asam da itong imong motor, pre. Tuwa silang ansing. Ako gipatimbang. Kumaring. Ha? Bida, lahi. Anong patimbang mo niyo, pre? Eh, kagang-kagang naman to. Di mo to mahalin o kagot yung balagya. Ako lagi patimbang. Dato, no? Bida. Ikaw sa mo, Gina? Gina dato ba? Gina dato. Pwede rin ka na masudi na diya, pre. Ka na matuwa ka diya. Pwede naman. Oh, hindi tangod, pre. Bugdag Ang kay. arin ako na to. Pero di ba Bugdag bugdawa. kay. Bugdag kay aircon niya, pre. Bida, no? Bida, dali. Ganina na kung naghuwat mo. Ka! Ay, Ato na ta. sige ga. Dali na. Ganyan akong guwat ni mo. Eh, manlakaw di mo, pre. Ako rin siyang tudluan og drive pre para makamao na siya. Uy, mo ba, pre? Mao na. Hayan mo, pre. Di auto naman ka. Kami taon. Paklay-paklay lang. Pigsuon dugo-dugo. Probida. Baklay lang, wala balon. Sige lang pre. Ug madato gid ko palitan to mong tagsa kay sakidan. Tinudo, pre. Pag sure di, oy. Oh pre, palitan ta mo. Sige, Sa pre. damo auto pero kamuli palit og ligid kay mahal mga ligid. Pre, kidor. Kidor tayo. Ang tinoo, no, murag na suya ako sa kong kumpare. Kay suya ako naman ko. Burida. Kay kasakyanan niyo sila. Pero ako magdako ba? Mapurtis kuwas kong sawa. On then, unsa day? Ha? Animal kay bayhana. May na kay mulihay-lihay. Nikit sa man. Ay kinsa pa. Kanang silingan natong kumari na ako. Ah. Nang huwam na kong kwarta. Gisigihan na kong kanang kwan. Gisigihan na kong unya-unya. Karon, wala na makunya-unya. Nagtago-tago na. Mawag na akong giingon ni mga bantay, yun. Aw asa sa dako siya lungan. Bisa ka asad mi makabot. Gukdon gid ako siya. Sundan ako siya. Uy, mag-usap na sunod-sunod tao ni mo, di kaya po no bayad, ha? Mawag kaya po istorya, ha? Ay, ate rasad noon. Sulmon ko magina sa ila ba, awa. Last chance na lagi na akong gihatag ni Ay, ipabarangay na lang na, oy. Ato gini pa dong. Awa lagi ron. Karon o. At tuon ako siya sa ila. Sulmon ko mangyod. Sige lang siya saad-saad. Bantay lagi-lagi na siya lagi. Oh. Kamao na ka mo da. Hinahinay lang siya. Ay lagi pala big pabulhot. Ay, okay ga. Kasayon man din yung driving ga, no? Sige. Ikaw na bahala na, kay mong paways ako. Ay, lang siya pagkat to highway, kay ikaw naman. Ha? Kilisod kayo kung ikaw rin mato sa highway. Kaya mo pa ba kay lisensya? Dinilang ka sa to, hinahinay lang ko. Ang to nga maanad ka. Okay? Sige. Kay mo paways ako. Panawag lang ako kung siya problema, okay? Okay ga. Okay, aris ako so, kay mo paways ko, ha? Ay, kinahanglan mo focus ko. Kinahanglan nga dili ko maratol. Magkamaw naman ko mong padagan. Ang ako lang mahadlo ko nga mong padagan na ni Highway. Okay. Concentrate lang. Ninduta ko ni mong auto, Mare. Uy, Mare? Ang ayan na, good ni mo nga nag-drive, anak Mare. Mura na jukag dunya. Salamat, Mare. Has kang angayana ni mo, Mare, oy. Nindot kay nang mag-drive taan na. Unya, musamot siya kanindot ka na bitong magdatag sa kinan nga nindot ka ayo niya, watay utang. Ha? Nindot kay katanaon. Kanang magdaka ng sakyanan na, angayan, gid kaayo ka. Pero bati og nakay utang nga wa nimo mabayri, di ba? Wa ka maningil. Wa ko maningil. Wa gyud ko nangingil nga ano gutang maningil ko. Siguro ka, Mare? Suggestion na ni ako mas nindot kay tan-aon nga magdaka ng imong auto, mag-drive ka nya wa kay utang ba. Pero naga kay utang as kang bati agyud. Ako mauwaw ko ano magdadako ana eh. Mare.
Sayang kaayo, ninot kay imong auto. Nya ang nag-drive, daho kay utang nga wa pagid kabayad. Mas ninot na amare nga magdakag sakyanan nga wa bitaw kay utang gidaganan. Time para good maritime pa ha. Nagpadungog-dungog ka ba sa kong utang, Mari? Ha? Wa mari oy, nagsulti lang ko sa tinuod nga lain kay tan-aon ba. Di auto ka, nya naade kay utang nga wa bayri. Sa doy. Naibaw ka ba kinsa ning auto, Mari? Dili na ako sa ako ning bana. Sa imo laging bana, o nya kay imo man ang bana. Kung unsay butang sa imong bana, imo man sad. Conjugal property man na ninyo. So imo lang gihapon na. Nya ganahan day ka mudaan ng nindot kay nimong auto. Nya libakon kas mga tao nga ninduta nindot kay auto pero naa di ay utang nga wa ka bayre. Ganahan ka na mare. Parehas na nagbangko kay kag auto. Nya di ay wa kay kapalit gasolina. Mao nang moingon ang uban. Na ilan lang ibaligya ang sakyanan para doon na sila ikapalit og gasolina. Wala, sakto day na. Ningon ko nga sakto na. Ambot na mo, Mari, oy. Ako pa ni mo marino, ibaligya na ni mo imong auto. Unsa? Aron doon na kay kabayad sa imong utang ba? Awa-awa, naningil lagi jud ka? Naningil ko taon, pataka man lang ka, uy. Ay, ayaw na lang ta, Mari. Bayaran ta ka, uy. Dili ko mudaga na na. Unsa man pagdagan nimo nga magtago naman sa karon? Tagal ko taon. Kay wa di ay. Unsa detong usa ka semana kadto naningil ko nimo. Sa layo pa nakita ta ka. Pag duol na ko nawagtang ka man. Unsa deto? Unsa tawag ato? Wa ka mudagan ato. Taka man lang ka, uy. Huwag man ko mudaga na to. Ay ni unsa ra di ay ka. Nga wa ta naman ka makita mari. Mihupo naman ko. Kidert. Asam tao na kong asawa pinanggaw eh. Nuham lagkalit inis ba eh? Uy, yun na. Oh, turay! Ako nakita ni Smita na, uy, unsam na sila! Ginoo ko, nagbugno sila sa muslingan! Sige, musukol ka! Ha? Abe kay wag kay kabayan, imo ipaagis bugno! Sige, sige, bugno! Bugno makay mong pwesto! Ha? Naglumot-lumot na kay ko nimo! Magasgas na, uy. Magasgas mo! Naglambot na kay ko nimo na magasgas ni! Ay! Oh, ginoo ko! Dahil, undangan tao na ninyo, day! Day, siga! Day, patay! Day, nalumping! Tao lang bumbong sa auto, day! Bildo, daligyan na mga gina! Ang gulang sa mirror mo na nabuhang na! Siga! Makabayad na, day, ay! Siga! Mao ni problema ron ako kikihami tungod sa maong hitabo. Kaya ang auto tao na lumping, nya naliki, nya nabuak pag yung windshield tao na to, ang side mirror buak. Kabayad ka yun mi ani? Kabayad yun, ha? Masila may nagbugno. Apil ako ang sawa ang tiya sa auto. O sa'yo kisulti ninyo ani be? Bam, basahin ko diya be, nga nagbugno tungod sa auto, kabayad ba be? O saan man, kung kami pasultihon, ating press, Crispin. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karadlawa. Si Dudong Crispin, Ate Pres. Crispin. Oh, simple kay ni ilahang kuan kanang kani dili ni kayo problema kay tungod na sa utang-utang Ate Pres ba, pero ang nakaapan lang Ate Pres nadugay si paningil tao ni Inday sa iyang asawa si Inday Sinda silang silingan nga nakautang nila pero nakapalit og auto ang iyang bana. Nga gitudlo-tudloan hangtod nga Sinda si kuan ilang silingan nga kumari nila Ilma. Maoy nag-drive na Ate Pres, gipaninglan ni Sinda sa utang nga 10,000. Hangtod nga nagkabugno sila Ate Pres, kaya wala bayad taon si Ilma sa utang nga 10,000. Nabuak ang bildo, windshield, kaning side mirror, nya lumping pag auto, munguta na si Dudong taon Crispin, makabayad ba taon sila ni? Saon ni nila. Di kakabayad ana dong, kaya naam na insurance dong.
Oh, ambot lang ka no, ang papasuod siguro sa kasa na mo ray babayaran. Basig asset mirror rin pa ba? Oh, kay kana makabangga ka dong mabanggaan imong sakyanan ang insurance may mabayadan na nya ipasuod sa kuan mao na makabayar kag 25. Mao na sa ako na ibaw ana kay katong na dubulan ko. Ipaghiyuan ko kuan ana hantod na sitol nya 25 ra gyud ang gihatag wala lang to gali na ko padingla to kay bata man taon ang kadumbol nya wa pagyud siya lisensya nakadumbol sa sakyanan nya mao to nga wala na ko bilhin luoy mo estudyante man ang mama sa taon amor sa silingan dito wala lang problema okay ra mao nang ikaw dong Crispin sabot-sabutan na niyo kay okay ra man siguro na Pero pag kuwas kwarta, ingaw pa siya tubuan pa niya. Sa tubuan na niya nakuha. Bisa tubo ang ikatag. mao lagi Ate Pres unsa ba ikasulti mo aning asawa ni Dodong taon nga Crispin. di si Chris si Silso Grabe po diya, oy. Wala siyang bayad utang nga niya. tinuod na Inki, niya naka-auto. naka-auto sila Ate Pres bay ang iyang utang 10,000 ra Mo lagi baga-baga, good. baga Hindi Yung sa ka tubog bayad. paningil na. Drive ko sa mga auto. Hindi sa tubog bingay ba nga. Nindutan mo no, nindot kay ka. Ngayon kay ka drive sa mga auto pero ako di ko ganahan mo drive sa mga auto, kadang na ako utang awan ako kabayri. Tinood bitaw. Misa Ate Pres. Sa nangingil kasi wala mo kumaningil. Wa siya malingil. Bam, ikaw basahi ta diya bambe. Pasay ko na. Basahi ta ba. Ako ba naminaw ka Gumutra ba kayo mo gidanga ko ano, katong toasted bread, lamig kay Bisaya. Ako naminaw kung kaniyang gulyat. Ganahan ko sa iyang pagpaningil kay murag kanang very professional ang iyang pagpaningil. Ngayon siya nga. Nindot na taog ka nang mag-auto ta niya sakay way utang. No? Kanay uban mo. More pa sumbingay. Kanay uban og magkiting ano. Uy, bayad sa mga utang oy. Kapto kay nindot. Oh. Nindot man to. Oh nya. Uy, nindot ba sa kayo auto mare kung wa kayo utang. Ana no. Ay paningil bro. Professional yan dating. O panalitan pud sa kumare og nagdungog ko to tawag ko niya to professional. Pwede ito yung nga. Ugma ka na mga yan siguro ko kay mabayaran naman akong utang. Pwede kayong nagpulian ano no. Ito nindot. Oh, karon. Wa magigsing ka ba? Karon ug ari ka sa kuan gulyat. Sa Ang ari ka sa reading karong adlaw. Sa reading? Pizza sa gospel reading karong adlaw pizza 18. 18. Katong Kuan man ituluan tag kanang Our Father. Oo. Mingon ng pare nga kaning Our Father mao ni siya paglarawan sa tibuok lang nga ebanghelyo. Ug mao sad kuno ni katong labi na katong sa party nga ingon gani ka nga ang kalano na mo sa mga tag-adlaw, Ihatag ihatag na karong mo adlaw. Duha ko ni meaning ana mahimo nga imong pagkaon ihatag karong adlaw ka Kaya ako bang tanan ko nimo ba ha? Kay sige medyo ko simba. Kada bang usahay nga naay mo ingon nga ama na mo anak ka sa mga langit sakto na ba? mao man og Na iba nga. ang paghubad Buto kag mga ang paghubad Ha? niya- Dili bitaw? Amahan na mo nga naa. Mao yun ay gitudlo god. Amahan na mo nga naa ka sa langit. Di kay mga langit. Di kay Naa ka sa langit. Oh, pero matud pa sa uban ko noon sa tong giingon nga kanang Daghan accepted sila. na lang ko noon na kay ang daghan mo ko noon mga langit ko. Sora sa dana. Di na masad ko express yung mga tigulang makalitan. Wait, habang mga langit. Namay ko na Special. kanang mo ipagaing nun, ugari kas Biblia, dagan mo tugkaron sa hindi. Dili mo sa literal. Thank you, Dave. Gulyat, sa ako nang gingon, ang karon mong gospel reading ng adlaw, may kag amahan na mo sa to pa kanang nagtawag ka sa Dios. O kato ko ang kalon namon matag adlaw ihatag karon. Ang buti pa sabot ana nga mangayo ka karon adlaw kay ugma dili ka minister mangayo kay nang plano na lang Ginoo nga ugma na tagaan ra ka. Pero naapoy lain ko nung hubad anang kaning ang kalon namon matag adlaw ang buti pa sabot ana day nga imong pangnaot nga Ginoo na ani mo pirmi. Mao na. Karon. Karon. Og atong ilingid diri sa tuang sugilanon karon. Karon. Mo'y pagkaing nun nga, kanang na, kay ang ebanghelyo karon adlaw, dingon nga, pagmubo kuno sa unod, ang unod yung kuno sa gospel reading karon adlaw, ito doon ang Jesus nga pagpray og Our Father. Og imo do kuno bubo uno sa lagalinya, ang unod kuno ana is gugma og pagpasaylo. Mao yung unod ng ampo nga Our Father. Karon, ang aris ng utang 10,000, ipatigbabaw ni Ma'am gisatong asawa. Sa asawa sa Sinda. Okay, patibabaw ni Sinda yang gugma o pagpasaylo, okay ra. Apan ug sa ari kas laing bahin sa ebanghelyo sa New Testament sa Mateo 22 versikulo 21. Ningon man diri Ginoong Hesus. Busa si Jesus mingon kanila, kung maukan na, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios.
Sa ato pa, Lain na daan. dili gyud mulusot si kumare. Mubayad yun siya. Mara Ilma. Oo, mubayad yun siya. Mm. Oo. Na ako na ilang Mara Ilma, wa magi utang, miga mo sila sa tipres. Apan pagtapos sa istorya usa tingin mo gulat nga na dumbol ang imong auto bata na dumbol sa tingin mo katog tingin nga okay na. Bata numbol niya wa siya tawag ko ano, wa siya. Yan loy siya, wanya pabayra. Ah, ingan na. Yawa pag Uy, siya. katong nagdumbulan ko gulat, lahi na. Ano man? Isaylo! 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 Ni Hamoyra! Hindi ko na ako guwel. Salamat ako dala dito naman, no? Kung ako ay pasultihan. Subscribe to Dramaturgo.